Ako lang mong gidasig mga igsoon nga sa pagpaminaw gyud sa pulong sa Ginoo naa gyud unta ning interest ba kanang interesado gyud ka nga magkat-on. Kay pwede manggod kang maglingkod niya, maglatagaw imong hunahuna. Pwede sad ka nga naa dire pero wala dili ang kabubuton sa Ginoo maoy atong tuyo mao nang gihangyo jud mo nako nga hatagay jud og panahon nga paminawon jud nato ang pulong sa Ginoo. No? So, ang nay mga Biblia atong ablihan ang atong mga Biblia sa Romans chapter 3 verses 21 to 24. Romans chapter 3 verses 21 to 24. Gitaytulan ni siya og ang dakong kaluwasan. Ang dakong kaluwasan. Romans chapter 3 verses 21 to 24. Manindog ta mga igsuon. Verse 21. Apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tawo ug kini dili pinaagi sa balaod. Gipamatud-an kini sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga tawo pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo kay managsama man ang tanang mga tawo. 23, nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Apan pinaagi sa grasya nga gigasa sa Dios ngadto kanila mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Hesus nga nagluwas kanila. Magampo ta. Amahan namo nga langit noon, salamat kayo Lord nga hangtod karong adlaw nagpadayon ang among kinabuhi og padayon ka nga magatudlo usab kanamo Ginoo sa unsaon namo pagpadayon pagkinabuhi nga makapahimaya kanimo. Salamat Lord nga ug unsay among mga nakatunan maupod ang among mga pagkinabuhi o Ginoo. Salamat kayo o Lord nga ang imo mga pulong dili gyud kawang mamugna ang mamugna, mahitabo ang mahitabo, pinasubay sa unsay imong gisulti dire sa among mga kinabuhi. Salamat Lord nga dili maagaw sa kaaway ang mga hunahuna ug mga kasing-kasing. Hinuon sa kupon nimo ni pinaagi sa gahom sa imong mga pagtudlo. Salamat kayo Amahan sa dakong kaluwasan nga among nadawat ug among masabtan pag-ayo karon nga kabuntagon. Kanimo o Dios among gisalig ang tanan ug madawat namo ang kaalam na usab niining kabuntagon pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesukristo ang among mangluluwas, among hari o Ginoo. Amen and amen. Manglingkod tang tanan. Daghan kaayong naguol kay wa nadayon si Elias. Nagwild na ang uban. Sad to say, pati ang mga Kristohanon, kay bisag Kristohano na, muangay pamampod og mga ingon-ana. Ang ako ra medyo likayan na mga ingon-ana, mga igsuon, kay basin og naipamuhat sa kaaway ba? Mga bombing, manglabay granada, unsa pa na mo nang ato na lang ko sa tigom nga Kristohanon. Kay og naay langit ta diha. No, dagan kayong nangaguol kay nganong wala man ka ni dayon. And ang uban gani gyud makiglalis gyud ilag yung pugson. Asa man gina? But sad to say, ang mga Kristohanon, mga igsuon, usahay maapilta ni ana nga kalipay. O kalimtan na lang gyud nato ang kalipay nga naangko nato ang dakong kapasayloan ug ang kaluwasan. Munang makasubo kayo na. Kay bisan, ta imagine gyud tang naa sa atubangan dapit tag 1,000. Baligya ang sandal, ang rilo, kay arong naagyoy ibayad, kay mo patubangan gyud kay mo tan-aw laging Elias, unsaon niya pagsayaw. Unya, kung youth camp para sa Ginoo, mahala man ay. Mantay tampo na. Nga na bitaw.
So karon atong painumduman ang tagsa-tagsa nato ka mga kaugalingon sa dakong kaluwasan nga atong naangkon diha kang Kristo. Bisan og nagduha-duha kag naluwas pa baka maluwas baka ko or naunsa gud basin og wa pa ko naluwas. Ang Ginoo wala nagduha-duha nimo. Munay pinaka tinuod. Ang Ginoo gayod wala nagduha-duha nimo. Ang atong gibasa naa sa verse 23 nga niingon diha nga ang tanan gayod nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios. Diri ningon siya, for all have sinned and come short. Distansya gyud siya, patay gyud siya. Wala gyud siya gininawa, wala siya kinabuhi, uga gyud siya kaayo. Wa gyud siya paglaom, munay gipasabot aning come short, nalayo sa glory ni God. Moingit ang glory ni Lord, ang presensya sa Ginoo. Ang kaluwasan, ang kinabuhi, that's the glory nga gisgutan aning pulong sa Ginoo. Ang tanan gyud unya ang tao mangita og paagi unsaon niya nga mahibalik siya sa Dios og wa man gyoy paagi nga mahimo ang tawo aron siya mahibalik sa Ginoo. That is why nanginahanglan siya aning dako kayong kaluwasan nga gi-offer. Nga naman, tungod kay dunay nagpaabot nga silot niining mga taong nahilayo sa Dios. Mingitag nahilayo sa Dios, it means nga naa sila sa sala, nagapo sa sala, walay paglaom, walay kapasayloan. Munay come short of the glory of God. Walay kapasayloan. Tanan nilang buhaton nga matarong, dili gyud na maoy makaluwas nila kay wala lagi sila kapasayloan. So ang may tabo gikinahanglan nga dunay buhaton ang Dios o kana mao ang dako kayong kaluwasan. Paminaw mo kayo. Dunay musaka sa inyo mga balay nga dili mo tuog impierno. Napa mo? Adunay manganha sa inyong panimalay nga di mo tuog impierno, di pod mo tuog langit, kadi pod sila moadtog langit. So ang ilang gihimong bakakon si Kristo. Kay nagtudlo man si Kristo nga mubalik ako kay kuhaon ko kamo og asa ako tuwa usab kamo. Unya si Kristo naghisulti usab unsay silot sa mga tawong wala nakadawat ining dakong kaluwasan unsa man. Ang silot sa kalayo sa impierno nga walay katapusan. Unya unsaon manato ni nga duna may mga taong nagsuroy-suroy pagpasalaag, paglihis sa atong mga sa atong mga nakatunan diha sa atong Ginoo mga igsoon. Munang dapat ta makasabot og ayo karon unsa ni siya. Now, moingon sila kung tinuod nga gugma ang Dios di siya mahimog impierno. Sultian kanako kung dili tinuod pod nga gugma ang Dios di siya moanhi magpakamatay para nimo og nako. Ug mao manggaling na imong rason nga nahigugma ang Dios mo nang dili siya maghimo og impierno. Ako ang rason sad pwede sad nga wala siya nahigugma. Kung wala siya nahigugma di na siya moanhing magpalansang sa cross. Kung wala ni nga silot, kung wala ning giingon niya nga kinabuhi nga walay katapusang pag-antos didto sa kalayo. And masugot kag sa dili, mutuo kag impierno or dili. Muabot man gyud ang panahon nga mga taong moingon walay Ginoo kinabuhi, walay impierno kinabuhi, adto man gyud sila padulong. That is why paminaw og ayo aron masabtan nato ni. Kanang naas imong tapad inakada simba nato ter. Ingna. Sige ra gyud kang ka cellphone. So, si Lord nagsulti siya kabahin sa kahugawan nato mga pagpakasala pinaagi ra gani sa atong pagsulti or sa sala nga nas kasing-kasing nga mao ang pagdumot naa sa Matthew chapter 5.
Matthew chapter 5, verse 22. Matthew chapter 5, verse 22, ningon siya, apan karon, sultian ko kamo, ngang masuko sa iyang isig katawo, dadon ngadto sa maghuhukom, og ang manghingalan og buang sa iyang isig katawo, manubag niini ngadto sa labang hukmanan, og bisan kinsa nga moingon og buang sa iyang isig katawo, mamiligro o mahiagom sa kalayo sa impierno. But I say unto you that whosoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of judgment. And whosoever shall say unto her brother, Raka, shall be in danger of the council. But whosoever shall say, thou fool, thou be in danger of hell of fire. So gisulti diha, nga bisan daw sa atong paghukom, sa atong pagpanulti, sa paghukom sa atong isig katawo, mga igsoon, aduna tay, gingon diya nga dunay tulubagon, og ang silot na kalayo sa impyerno ang giisgutan. Next, same nga chapter, verse 22 to 30. Verse 22 to 30. Nakadungog kamo sa giingon kaniadto ayaw panapaw. Apan karon sultian ko kamo nga bisan kinsang mutan-aw sa usa ka babaye uban ang daotang tinguha nakapanapaw na ngadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa ko ng imong tuong nga mata makaangin kanimos pagpakasala, lugita kini og ilabay. Kay mas maayo pa nga kawad-an ang imong lawas og usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. So, naay mga pasidaan. Verse 30, kung ang imong tuong kamot makaangin kanimos pagpakasala, putla kini og ilabay, mas maayo pa nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ka sa ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. So dunay silot og mauni ang paingnan unta natong tanan kung wala nagpakamatay si Kristo. Kung wala gyud ni ani si Kristo aron gihatag yang kinabuhi, mauni ang silot. Linaw nga kalayo nga walay katapusan. Adto maglutaw, adto ang kinabuhi nato mga igsoon. Kay mo ni ang silot nga giisgutan dinhi. Si James usab nag-mention niini may tungod sa maong silot mga igsoon. Bisan ning atong dila balantayan kayo gani gimension gyud ni Santiago. James chapter 3. James chapter 3 verse 5 to 6. James chapter 3 verses 5 to 6 ingon diha. Ingon usab niini ang dila, bisan sa kagamay niini makapangandak kini og dagkong mga butang. Sa gikaingon ko na daghan kayong naguba nga pamilya, relasyon tungod aning dila sa tawo. Mandaot, mangbutang-butang, daghan po kayong naulawan aning dila, magpasigarbo ba? Naragan ito i-post ron sa Facebook nga ningon siya, mag-live ko na siya, iyahang hiwaon ang iyang liog, iyang laslason ang iyang liog kung mabalik sa Duterte sa Pilipinas. Kuyawa po nang inganang panumpa, no? Nyag mabalik. Saan mo na ron? Ayaw naman nagdayon na, Brad. Badayon ta. Ningon diha nga, bisan sa kagamay niini, makapangandak ginigdag ko kayong mga butang. Huna-hunaa unsa kadako nga lasang ang masunog sa gamayng kalayo. Ang dila sama sa kalayo kini maoy usa ka mangilad nga kalibutan nga bahin sa atong lawas og nagbuling sa tibuok lawas og nagpasilaob sa tibuok natong kinabuhi sa kalayo nga gikan gayod sa impyerno. So sige siyang gaisgot kabahin ni ining dapit nga diin
anaa ang kalayo og maoy giandam agig silot sa mga taong wala nangaluwas, wala nakadawat aning dako kayong kaluwasan. Unya palihog lang sa tanan nga nakadungog og maabot aning mensahiya, pwedeng usa sa kauban nimos pamilya at dinhi paingon. Tungod kay bisag magtapad mog tulog, kung pasangyawon ka diha niya, mura man mog Pacific Ocean ang gap. Dili lang kay kana lang, di ka kamaong mo share niya sa kaluwasan, ang imo pagyong ipakita yawanon nga kinaiya nga Kristohanon man unta ta. Kaya kamo mga batanon, pangita pag-ampo gyud mo og ma-partner niyo sa kinabuhi nga makuyog po ninyo sa langit. Di kay diri ra mo magginaksanay o nya malipay ra kang nahalangit ka na impierno siya. So bisan ra gani sa dila ni padilaab sa kalayo nga nagagikan gayod sa impierno. And nigamit si Jesus ni ining maong history mga igsoon. O kining maong history naitabo pa ni sa kapanahunan sa patriarchal period. Moses, sa time ni Moses, Abraham, mga propeta sa kapanahunan sa patriarchal, kapanahunan sa mga prophet. Mahitungod siya sa istorya sa dato og si Lazaro. Ato tuon mga igsoon. Luke chapter 16. Luke chapter 16. Verses 19 to 31. Sa isahon nato ni mga igsoon. Verse 19. May usa ka dato nga nagsulob sa mahalon kaayo nga biste og nagpuyo sa kabuhong matag adlaw. Kini nga word nga kabuhong mga igsoon kana bitaw tanan na lang yung gusto o gikinahanglan nimo naa. Ganahan kag lami nga pagkaon naa gyud na siya. So ningon dihang ebidensya nga dato gyud siya kay gimension gud gani nga ang iyang biste mahalon. Mahalon kaayo nga biste. Verse 20. May usa-usab kakabos nga ginganlag Lazaro. So, dunay lain pong tawo nga ginganlan og Lazaro. Ang iyang lawas na lukop sa mga nuka, naglubog siya duol sa pultahan sa balay sa dato. Mao ni akong gipasabot. Siguro mga 5 ra kadupa ang distansya niya sa iyang silingan. Nga kung sabto na to pag-ayo, gibless ka sa Ginoo kay naay 5 kadupa ang gilayon gikan sa imong nahimutangan, dunay nang inahanglan, dunay nangayog tabang. Pero wa kasabot ang dato. Kay kung equip imong puno imong hunahuna o kasing-kasing sa mga butang aning kalibutana, dili man ka kahuna-huna nga ang imong isig katawo nang inahanglan diay nga tabangan. Ningon diha pagsulti nga verse 21, namasin nga makakaon sa mga mumho nga matagak gikan sa lamisa sa dato. Mga leftover, wala na niya gikinahanglan, bahaw-bahaw, subras iyang gikanan, namasin gyud siya. Nanuol usab ang mga iro og mitilap sa iyang mga nuka. So, kining pagduol sa mga iro, mga igsoon, pagpakita unsa kalala ang kahimtang sa tawo. And mostly, pagka i-bless na gani sa Ginoo, pagka moangat na gamay ang kinabuhi, makalimot nga nag-ingon ng pulong sa Dios, you will be blessed
aron ka mahimong blessing sa uban. Makalimot na, ang mahitabo inoon, pagka medyo angat na ang kinabuhi, mugarbo. Mugara na. Awa ko. Tanawa na imong suot, tanawa rin ako ang suot. Mugarbo na og unsay naa niya. Wala siya nakahinomdom nga ang purpose sa kinabuhi pag i-bless sa Ginoo aron mahimo pong blessing sa uban. Kanhi sa atong kinabuhi, gipa-experience na grabing kalisdanan, kay inig-abot sa panahong mahayahay ka, makasabot ka og ayo, unsa ka, dako kayo ang panginahanglanon sa mga taong naas kakabos. Nagkasinabot ha, amen? Verse 22, unya, kinilaging, naani mo ang tanan, buhong ka sa tanan, mahalon ang biste, daghan kag palasyo nga kapuy-an sa nagkalain-laing dapit, imuha ang tanang resort sa Bohol. Pero ang imong kasing-kasing pobre kaayo. So ang naitabo, wala gyud siya nakapaambit og tabang ngadto kang Lazaro nga arang luoya. Kung imong nakita ang unang senaryo, mga igsuon, sa buhi pa sila, ang makililimos si Lazaro. Napa mo? Pero imong yun ning tanawon pag-ayo sa unahan, unsay nahitabo. Niingon ang Biblia, unya namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. So may nahitabo sa dato. Ang dato namatay usab o gilubong. Ang problema, nagantos pag-ayo didto sa Hades. Na, wala day problema ni atong kahimtang ibabaw sa yuta, basta kay inig kamatay nato, ang mo escort nato angels. Lami, galakaw ka sa carpet, unya ang escort nimo mga anghel. Kay saaning pagkamatay sa dautan, didto siya napunta dayon sa grabe nga pag-anto sa kalayo, mga igsoon. So, ang verse 23 niingon, nga og nag-antos pag-ayo didto sa Hades, unya miyahat siya og nakita niya didto sa layo si Abraham og sa iyang kiliran diha si Lazaro. Ngayon gaytag Abraham's bosoms, it means the comfort of righteous. Kalipay, kalinaw, kahiluna sa tawong matarong. Abraham's bosom. Or kiliran, sabakan ni Abraham. Sa verse 24, tanawa ragon tanawa. Verse 24, busa misinggit siya ngadto kang Abraham, amahan, kaluy in taon ako og ipadala si Lazaro dire aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig og ipabugnaw sa akong dila kay nagantos ako pag-ayo sa kainit ni ining kalayo. So listen to this. Imong makita nga ang Biblia wala siya nagsulti og kahamugaway sa makita sa mata sa tao. Kay samtang si Lazaro buhi pa o giulod ang iyang lawas. Grabe po giulod. Ug ang dato, lami kayo siya attire. Nakita ng daan sa Diyos ang dili makita sa tao nga ang tinuod nga makaluluoy o makililimos ang dato. Naminaw pa ta? Ang tinuod nga makaluluoy. Ang dato, mga igsuon. Kay samtang buhi pa siya, naa si Lazaro, nagpakilimos. Pag-abot nas katapusan, mga igsuon, siya ang nahimong makililimos. Ningon yun gani siya, amahan. Sugua si Lazaro nga itunlob ang iyang tudlo sa tubig, arong ipatulo, ipabugnaw sa akong ngabel, kay nagantos ko sa kainit sa kalayo. Now listen to this. Naay word diha nga amahan. It means Hebrewanon siya. Pareho silang Hebrewanon.
lamang nga gibless siya physically, financially, and kanang mga material nga mga butang, gibless siya. Pero ang iyang isig kaibroanon, makaluluoy kayo ang kaimtang. And pwede nga ikaw, Kristohanon, doon na po'y laing Kristohanon nga naas lisod nga kaimtang. Pero ang problema, mga igsoon, bisan og medyo hamugaway ta, pero nga tong kasing-kasing arang pobriha manggod, mao nang dili gyud ta kamao nga mopaambit sa panabang sa uban. Kanang naatay blessing, dili ta kamaong mopaambit sa uban, kaya nga tong kasing-kasing pobre kayo. Sa yunan ka, ningon siyang amahan. Siyak yung kang maminaw. Kana bitang mag-study ka, mag-igsuon, magtuon ka. Pagkahibalag nimo sa word nga amahan, wait sa, matarong man si Abraham. Hebrewanon man si Abraham. Man of faith man siya. Nga naman ni siyang niingon nga amahan, it means, he claimed, nga Hebrewanon siya, may pagtuo siya sa Diyos, pero patay nga pagtuo. Gani na pamatudan ngayang pagtuo patay, kay wala man siya nagbuhat. Again, ang pagbuhat na itong matarong, dili ni mao'y makaluwas. Kaya ang nagluwas na to, dugo ni Kristo. Si Kristo mismo ang grasya nga atong nadawat. Munang dakong kaluwasan nga atong nadawat nga igsoon. In warning lang po ko sa mga anak nga naa karon dire. Si nanay na mo putol og kahoy. Pila na may edad ni nanay? I know, wala lang si nanay nagsulti sa iyarang kaugalingon, sa iyarang panimalay, but message sa tunatong tanan. Nga dili rata magsigig. Pahayahay, cellphone, iPhone. Pero mga buluhaton sa balay, dili ta katabang. Gibless man taog, ligon nga kusog, ligon nga lawas, kay mga batanon pa man. Therefore, kana nga mga buluhaton, atuan na. Ang problema lang pod nato, kay pareho man taning dato og kinaiya. Nga bisag nakakita nang naitalabangon, naigimbuhaton, naibuluhaton. Kamo mga ginikanan, unsay inyong feeling nga kanang inyong mga anak dili mo lihok kung dili ingnon? Bugat kayo. Bisag kami diri sa church. Oy, music team. Tan-aw mo sa inyong relo pag tungtong dia alas 8:55 sugod nag-prayer kay inig alas 9 wa nay mo lili diri. Sugod na. Wala nay mo ingana. Kanabang dili na unta tayo. Uy, bakasyon ron. Pangahoy ha, pangahoy. Pag tanaway ka, oy, diretso automatic na ba unta? Pag naiugason, automatic na unta. Pero ang problema ani mga igsoon, doon na tayo kasing-kasing pariyaan ng dato. Nga dili kakita sa buluhaton, sa angayang buhaton, sa mas pinaka-importante, mas pinaka-priority, ang hayang unahon, kaya ang ginauna kanunay, kaugalingon. Even sa prayer, my goodness, Lord, i-bless ang family. Wag yun, nag-ampo nga Lord, among silingan, Lord, katong among, Lord, ako mga pariente. Bisan sa prayer, selfish kayo. Dagan kayo tang makuhag pagtulunan ni ini mga igsoon. And remember this, ang atong kahimtang karon, pwedeng ugma dili na maoy imong kahimtang. So, nasakpan, nakita na to nga pareho silang Hebrewanon, pareho silang kaliwat sa mga Hudyo, pero wala sila nagbuhat sa katungdanan sa angayan lang buhaton alang sa ilang igsuon. Usa ka panag-ingnan mga igsuon nga
ako mahimog example is sa hospitalization, sa pagpa-hospital sa akong mother-in-law. Nga kung usa ra ka anak, lisod gyud kaayo kay kisa may mo bantay didto. Nga mo pay mo gawas dito, mamalit og tambal, mo process, mo uli ay. So, good thing na duha sila ka magsuon. So mas blessed og daghan gyud mo nga magsuon. Pero kung ang ubang igsuon decoration ramos inyong balay, kay ang kasing-kasing o hunahuna pariho aning dato nga di ka maong mutanaw og naay buloton, naay gimbuhaton, naay talabangon, dako gyud kaayo na mga igsuong problema. Kay imbes makapagaan kas gimbuhaton, naghatag kag dugang kabugaton. And you think na okay ko, masayahay ko, wa ko'y gibuhat, pahayahay ra ko. At the end, ikaw di ay ang makaluluoy o makililimos. Now, si Lazaro naara sa gate. Ang distansya ani, dili ni South Korea og Bohol. Si Lazaro naara sa gate sa dato. Wala ko kabalog unsay gate sa una, kay kasagaran kaniadto dato og pobre, diretso rag yung gate kanang mismong pultahan sa balay. Ang design sa ilang mga Pinoy-anan. Diretso ra gyud na, may bawaan ni og dato kay duha ang sira akob-akob. Unya na ay laing sira nga gamay sa gilid. Muna naka-design bitos gate karon nga nay agianan sakyanan, napay agianan og tawo. Kani adto mao pod nang hitsuraan mga igsuon nga ditsong balay nga nay dako kayong pultahan nga paypay ang inigsulod nimo. Ang pikas tay gamay nga gianan. Naara si Lazaro didto. Tulo ka dupa, upat ka dupa, lima ra ka dupa, ang distansya niya gikan sa dato kayong tawo. Nga kaya niya, mismo lang patambalan niya, mapakaon, pabalayan pa na niya, di pa makuhaan ang iyang kadato. Tungod yun sa iyang kadato. Grabe yun siya. Ba't pobre kayo siya kasing-kasing? And that is why ang gap nila, bisan duha ra kadupa, tulo ra kadupa, ni abot pa gap sa Pacific Ocean. Ang ilang gap, murag naasyas, planetang Earth, o sa planetang Jupiter. Nga di ka nako makabot, nga di ka nako maabot, nga di ka nako matabangan, nga dili ka nako kaya nga paabutan sa unsay naan nako. Ingon anik kalayo ang distansya sa mga taong walay kasing-kasing nga liwat sa Ginoo. Magsigir yun nag-ampo og blessing parang ipasigarbo. Pag muangat ang kinabuhi ana, sarili ra gyud ang unahon kanunay ana. Kamo diring mga estudyante, lisod kayo mo. Pag human ninyo eskwela, mga dato na unya mo, remember, dunay naa Sunday school, nga someday, college na unya na po na sila, nga mag-struggle, wa kabalog asa puniton, ang ilang pangpliti, pang-project, pang-pamahaw, hinaot nga, naa po mo'y kasing-kasing, dili pareha ning dato. Kaya sometimes malimot na ta. Asa ta magagikan, ang atong mga nagsunod nato, kumusta sila, wala na. Kay iyahay na lang ta, kasing-kasing aning dato. Ingon ana mga igsuon. Unsa ba siya, wala ka ilag Diyos, nakaila, ningon pa gani siyang Abraham, amahan ko. It means kasabot yun siya, kini si Abraham, kaliwatan, sinugdanan sa kaliwatan nga gitawag sa Diyos. Nga mahimong usa ka nason og kay ningon man siya nga amahan ko, therefore kaliwatan gyud siya nga Hebrewanon, pareho silang Hebro. Bless kay ko mga igsuon kay ang akong manghod nag-ministry man siya nga walay support. Unya ang ilang sakop mga adult dili pa kaabot og napulo. So sila ra gyud nga mag-offering sila,
magtampo-tampo sila, o niya, i-flooring dito, Pastor GR ba? And dunay kanang Good Samaritan nga nakatunob sa Negros Island. So, iyahang gisubay, aminaw ba? Ayaw lagi gisturbuan na si matapad. Sige yung punin mo, bira ng buhok na si matapad. Sabunuti na inig uli. So, nakatunob sila sa Negros Island. Kabalo mo kung sa ilang gibuhat, gipangita nila ang mga churches, ilahang gipa-apply. Pa-apply nila, na ba mo'y support, unsay kahimtang sa inyong church. And usa sa mga napili, kay daghan man to, mga 100 ka or 200 ka churches babitaw. Unya, usa sa napilian pod nga natagaan sa support, ang akong manghod. So, nakadawat siya og usa ka speaker, instrument sa church o mga bangko. Kita na yun sa Ginoo ba nga kinahanglan, so gibless ra pod sila sa Ginoo. Another thing is sa ato mismong kinabuhi. You know what? Kabalo man gyud si Lord nganong nag-ampo kang i-bless ka. Sometimes ako moingon gigos Ginoo, Lord, unsa kay feeling aning nay kaugalingong balay? Unsa kay feeling ana? But dili na gani na siya magmatter kay di naman ka maulanan. Na naman kay kataguan. Na naman kay kapuyan. But unsa kay feeling ana? Pero diha na sa mga panahon nga mag-ampo na gyud ka nga, Lord, tagay ko ani. Inig-abot na nimo, maglantaw ka sa mga tao sa imong palibot. Limot gyud ka nga naa kay imo pong kaugalingong panginahanglanon. Tinuod? Kay nganong mangayo na mangkas Ginoo, kay naay panginahanglanon akong igsuon, Lord. Naay panginahanglanon si Brad, si Ter, So wala na. Ug unsa lay maabot nimo, thank you, Lord. Kay gani malipay naman ka nga ang imong giampo sa Ginoo para sa imong kaigsuonan, para sa imong isig katao, natuman sa iyaha. Ba wala pod pasagdi ni Lord. Wala pod pasagdi sa Ginoo. Na testimony nako last Sunday and gahapon gisindan ko nilag video. Hinahinay in taong nahuman. Layo pa siguro naas mga 45%. Ato pa naman niya floringanan niya nanay wa pa na finishing. Salamat sa Ginoo. Nga kaniadto mag-pray ako nga, Lord, nindot unta og tagan mig church. Naabot ang church man, wala man po na ako na-appeal tong balay og ampo, Lord. So nagpray na po ko nga, Lord, ninduta po unta. Sawa ako masayod nga ang gamito na dayong tubag ni Lord sa pag-ampo, akong manghod. Basultian pa nako bisag magsuon pa mo. Kung dili ka bountiful og mata. Kung dili madagayaon ang imong mata. Bisag magsuon pa mo, di gyud nimo kayo siya tagdon. Na manggaling kay ihatag, serbisyo sa kanako, serbisyo. Na ay ga-expect og kapalit kanunay, manghod man nimo, magulang man nimo, igsoon man nimo. Because dili lagi bountiful ang mata, dili makakita sa unsay mas angayang buhaton, gikinahanglang buhaton. And you know what? Kung nalipay kag ayo nga nakadawat kag mayong butang, mas labig yung kang malipay kung ikaw mo'y makahatag og mayong butang sa imong isig katawo. Not enough kung makahatag ka sa imong minahal, labi na sa dili nimo igunsa, mas lipay gyud kayo na. Labi pa siguro kung dili kayo nimo na kaila, mas lipay gyud kayo na mga igsoon. But look at him. Sa kadato-dato ba naman niya? Yaman. Pero wa gyud niya makit-i mga igsoon tungod sa planeta. Ngadto sa laing planeta ang gap nila. Kaya in the future, kung mahimo man lang kang hakog, iampo na lang sa Ginoo, Lord, ayon lang ko padatua, oy. Kay basin og ako na po'y mangayog tudlo nga ituslob sa tubig. Sa verse 25, ang sa itubag ni Abraham. Apan si Abraham itubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan.
So ang napas kalibutan ningong amen. Dagan bitang napas kalibutan pero ang hunahuna asa namong planetaha mo bidiri sa kay mahuman na taron. Dito pagas kalibutan nabuhong ka sa tanan mo. Sa tanang maayong butang samtang sila saro lunlun kadautan ang iyang nahiaguman. May taglunlon ka na bitaw. Tanan ragyod nga kadaot. Puro day. Puro ragyod kadaot. Apan karon malipayon na siya diri. Asa ka na siya? Naa sa place of comfort. Malipayon na siya diri samtang ikaw diha nagantos. Sa verse 26, gawas pa niining tanan, anaay lawom nga bungaw. Nga nagulang kanato aron walay makatabok gikan diri nganha kanimo o gikan diha ngari kanamo. Ang dato mitubag kun mao kana amahan. Hangyuon ko ikaw nga imo untang ipadala sila sa ro ngadto sa amo. Kay wa naman siya option. Iyan ang giingnan adtua. Padtua sila sa ro. Pabalika siya sa kalibutan sa mga buhi. Kay aduna pa ako'y 5 kaigsuong lalaki na dili ra di ay siya ni nga wapay dakong kaluwasan nga naangkon. I tell you, pag madato kag ayo igsuon, unya nadawat pag yun mo ang dakong kaluwasan, gamit kayo ka para sa dakong kahimayaan sa Dios. Magamit kayo ka. Imagine ako nagmahimo kag CEO ani mga dagkong negosyo. Unya kay ikaw may CEO, unya tubo ka diha sa Ginoo imong ingnon, libuan ang imong trabahante. Ops. Kada Lunes alas 8:30 mang able ning atong tindahan. Pero alas 8 mo muin kay magwali sa si Pastor Jonas og 30 minutes. Na? Nya inigbunos. Kaya dato lang yung kakayo. Nay, pa-party. Mga tagagbunos, mga taga-grocery, ipa-invite ang family. Walihan na po na to. Grabihan na gina. Gamit yung kakayo. And doon na kay mga kaubanan ang mga sakop sa imuhang mga empleyado. Empleyado itawag ana, ma'am. Kana mga worker nimo. Na kay mga empleyado niya, sir, di ko ka trabaho gyud ron, sir, kay emergency ang akong anak tua gidala kay na hospital, giadto nimo sa hospital. Unsay purpose nimo? Kalagyod. Kalahi gyud ang among-amo Christian gyud siya. Bisan pagingana na siya murag ultimong taong makaistorya. Idong gyud siya. Kabalo mo mga igsoon lahi gyud bitaw ning mga Kristohanon. That is why ang Biblia nagsulti gyud nga na diha sa Psalms 112 verse 1 and 2. Bulahan ang mga taong nagakahadlok sa Dios og nagatahod kaniya. Ang ilang mga anak mahimong mga gamhanan ibabaw unya sa yuta. Tuog yun ko, ana. Why? Usa sa among mga nakaila ning among duwa-duwag basketball. Ang iyang papa, Ramos ang apelido, magbaktas lang sa unang nagministry. Baktas ra, ana, dawis, sa praise God, karon nakatanom na sila og 41 ka church. Iyang papa, maay nag-pioneer, ana. So, Mindanao o Visayas. Wala pa sila Luzon, kaya wala pa may Tagalog silang pastor. 41 ka church, kanang Abundant Life Ministry. And kinsay nagtuo nga ang iyang mga anak, ang usa mahimong attorney o ang usa mahimong doktor sa Ramiro. So, na makadungog na mo dihag na ay doktor nga pastor, mauna, Ramos gyapon. And pabor kayo sa Ginoo. In fact, naay mga papel, asam to sinabre. Lisod kayo ning mga papel. I-check na inyong mga pangalan o apelyido o middle name o okay ba na? Kaya in the future, dito maga-problema na. Na yung mga papel nga problemado yung kaayo ning amo ang mga maabot rong. Pero
ingon si attorney. Kay gatchat-chat me, attorney, nga na. Ay, pastor, lingkod ra ko sa daplin. Bisita ra ko, ayaw rag uwaw ng tana. Mulingkod ra ko sa daplin, pero siya ang galihok sa tanan. Wala pa minihatag bisag piso. Kaya ako siyang gingnan, attorney, pilay among obligasyon unya mo, kuan raw niya ko. Ingon siya, ayaw na ko na pastor. See? Pero kabalo mo, sa gagmay pa sila, unsay prayer siyang Papa, Lord, ang akong mga anak, iposisyon sila sa dako nga mga influensya arong magamit sab sila. So, gipahimutang ni Lord. Kaya kita mga ginikanan, ayaw na to giampong, Lord, kining akong anak, Lord, istambay ra gini, unya, minyuan po ning tambay, tinambayay ra gini. Bibo kayo ni Lord. Ayaw mo gingana. Dapat pasidaan ta kanunay sa itong mga anak. Anak, tanawas mama o si daddy. Tanawa me, unsa may karon. Kung musuhid ka aning kayong tanga, imuha na ng desisyon. Basta kay kakita na kag-unsa ta kalisod. Nagkasinabot ta? Kung dili man ka i-bless og finances, i-bless kag tawo. Because ang pinakadako nimong asset, dili man ang mga butang, dili man ang kwarta. Pinakadakong asset ka nang i-bless ka ni Lord og tawo. That is why, ang mga patriarchal nga mga tawo, gibless sila, daghan kaayong mga hayupan. And do you think mo sanay ang ilang hayupan kung wala sila'y mga tawong mo atiman? Do na sila'y tig-atiman. Kaya ayaw ka gunauna nga ang blessing kwartara or padaghanay mga butang nga kalibutanon, pabag-uhay cellphone, panindotay cellphone. Bantay lang tang di ta mga impierno ani nga mga cellphone kay mao na ra ba ni hinungdang di na ta mobasas pulong sa Ginoo. Mao hinungdang di na ta magminaw wali kay sige na lang tag cellphone. Ingon siya pagsulti paminaw ha. Napakuno siya yung mga igsuon, 5 kabuok, mga lalaki. Mga dato po ni. Paatuan siya, aron kapasidanan sila, aron dili sila mahianhi ni ining dapit sa kasakitan. So ang mga patay, nangandoy gyud sila, gyud unta to makaanhe dere si uncle, si kuya, si ante, madtuan unta to atong among silingang Kristohanong ulawon ra ba pud to? Hello? Gaampo tingali sila nga grabe unta oy. At tuon unta to ni Divine. Bahala pag insultuhon kanunay di unta mo give up si Divine kanunayon unta niyang adto. Wala, Kristohano, narabatong yung asawa. Di yung tato mo give up, o invite kada Domingos, buntag, invite ton ganyan. Uban na karon, sige, sunod-sandi na lang. Uban na po ka, di yun, sunod-sandi na lang. Di yung mo give up, o invite. Kaya ron dito, mahianhe din he. Gusto niya nga dunay patay nga mubangon, muwali, o mato dito sa iyahang paryente, o mayong. Gusto mong zombie, may muwali dito niya. Kanang nalata na ng unod niya mga igsoon dito gyud ko sa impierno tanaw sunog kayo ko. Pangalagad gyud mo sa Ginoo. Gusto mo gingana? In verse 29 si Abraham ingon atoa dito si Moses ug ang mga propeta nagpasidaan kanila. Muna akong giingon. Nagigamit ni Lord ni nga story sa ancient nga time. Sa patriarchal o sa panahon sa mga prophet. Sila na'y mahibalo pagpamati sa isulti ni Moses o sa mga propeta. Ang dato, mitubag, tanawan ng dato. Waag yun siya nagpakahilom. Kay di yun basta-basta ni nga pag-antos. Hopefully, dili sila mahianhe. In verse 30, ang dato, mitubag, apan amahan, dili pa ka naigo kung adunay mabanhaw og moadto kanila mamiya gayod sila sa ilang mga sala. Nabanhaw na gani si Jesus hangtod karon ang iyahang gipakamatyan og siya nabanhaw na nagpakasala pagani ning gipakamatyan niya. Amen pastor, amen niya unya pakasala na puno niya hapon.
Adi, amtag hapon, ning uli, makasala, ditso. Pinakadali kayo nga sala, mabuhat ning batanon, kinig yung pagpamakak. Grabe ka bakako ning batanon gyud. Sa verse 31, apan miingon si Abraham, kung dili gani sila motuo kang Moses o sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Doon ay mga taong magpalingog-lingog pagani sa wali. Kasabot mo ang word nga maglingog-lingog. Kaya baliwala ra ng wali. Kaya mga tawhana, bisan pag naay mabanhaw, mo'y mawali na nila, di gyud. Ibaylo ra gyapon nila ng kalibutanong mga lakaw, mga buhat kaysa sa pagsimba. Bisan pagpatay na ang mubangon o magwali. Bisan pag si David, bisan pag si Moses, bisan pag si Elijah na mabanhaw o mawali diri sa palpit. Kanang mga tawhana magpalingog-lingog ragod gyapon na. Munang bless kayo mga igsuon nga makabaton gyud tag kasing-kasing. Kanang kasing-kasing nga walay sama ug dili ikatandi ang kaimportante sa mensahe sa Dios kaysa sa mga butang dinhi sa kalibutan. Nasabtan nato mga igsuon. And that is why dara musugot kag sa dili aduna mangyoy paghukom mahitabo mga igsuon. Kay sa makausa mamatay ang tao og human niini hukman. Ingon ang Bible, wala man siya ningog sa makausa mamatay ang tao o niya ang mabilin mga J arong maluwas ni makakat-kat. Ningon magyud ang Biblia sa makausa mamatay ang tao o niya human hukman. Wa man gyud ingon diri nga ibutang dito sa sobre ilista ang pangalan. Kaya erong i-mention sa panimbahon. Kini pagsimba alang sa kalag ni Nilo. Para sa kalag ni Danilo. Wala man gyud ingon dito, ingon gyud ang Bible, pagka mamatay ang usa ka tawo, makausa lang siya mamatay, human sa iyang kamatayon, hukman. Ayan na, sige, paghisgot-hisgot pa ng mortal sin, venial sin. Sa pag-unsay, atop sa inyong balay. Sin, good na. Sa gusay pangalan na, sala lagi na. Ug ang bayad ra gyud sa sala, kamatayon, si Kristo ang nagpakamatay kay gibayran ta. That is why siya ang dakong kaluwasan. Itong basahon na mga igsoon. Muadto ta sa Revelation chapter 20, verses 11 to 15. Revelation chapter 20, verses 11 to 15. Verse 11. Isa naman po mo nangita ng Revelation. Nasla sa Bible. Katapusang book. Ano sa sunod? Genesis. Okay. Revelation chapter 20 verse 11. Unya nakita ko ang dako og puti nga trono og ang naglingkod niini og ang naglingkod niini. So kung naka sa korte na dito ang huwes galingkod ang judge. Ningon dia, mipahawa ang yuta ug ang langit gikan sa naglingkod sa trono ug wala na kini makita pag-usab. Imagine niya. Verse 12. Og nakita ko ang mga patay. Dira. Inila og dili inila. Nidaog sa eleksyon or napilde. Tanawa di pa mo ismail lang na si imong tapad. Wa pa ka recover na sa eleksyon. Kay napildi ang iyahang amo nga gilabanang tag 3,000 ang hatag. Ha. Napay uban nga guol kay wala kuno naabot sa ilaha ang delivery. Hello? Moingon na kisa man tong nagpost na nagpost ba nga? Oy.
Purok leader, mag-unsa naman lang ning among parcel. Kisa man ang sala. So, inila o dili na ila. Senador or dili senador. Politiko or dili politiko. Tag-iyahan o pares or kinsa pa na sila? Nga nagbarog atubangan sa trono na hukman tang tanan. Bisan pag presidente ka, hukman gyud tang tanan. Kabalo mo sa matag karon og unya susiha ang inyong pagkinabuhi kay basin unya ra ka kutob. Basin karong adlaw mga matay ta. Or ikaw mismo nga naminaw karon ra kang adlaw kutob. Simba ko gasimba bitaw taron. Kisay makapugong kung magbuot, si Lord may magbuot. Moingon si Lord karon na. And that is why kanunay natag huna-huna mga igsuon nga sa matag karon og unya matapos man jud natong kinabuhi ato na ning tapuson natong kinabuhi nga matngon kanunay tang naay Dios. Amen. Sige ra kag laban-laban og relihiyon, tanaw relihiyon imo na pati ni simbahan na imo na ni ganahan ka. Ang importante mangyud sa tao na agyog kalagi dakong kaluwasan o kana mao si Kristo. And that is why dawata gayud si Jesus sa imong kasing-kasing. Amen? Mano nasuko ang kanako son. Guol na kay si Rose. Hapit na Rose. Thrilling na kayo na. Sige, maguya-buya ba? Be? Sulayag ng kinabuhing minyo. Nga nagbarog sila atubangan sa trono. Pati wala na ni mayog nakabarong ka dito kay congressman ka. Di ningog kita gyud tanan dito, pareho gyud tang mga tubang nga, pareho gyud tang husayan. Gibukhad ang mga libro og may lain pagayong librong gibukhad nga mao ang libro sa kinabuhi. Dira. Gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga nahisulat sa mga libro. Ala! Walay natago. Wag yun natago mga igsoon. Diha sa Ginoo recorded gyud ang tanan. Kining atong nasod rong grabing away no. Humanang eleksyon, magpadayon pagyapong away. Natoy uban nga ningong mo pagani pagdaog, unang trabahoon, impeach dayon. Di gyud ni mahuman ang problema sa tong nasod mo nang inyong problema na lang inyong unahon. Sa verse 13, unya ang kadagatan, itong mga nangalunod nga mga barko, nangamatay sa kadagatan, nangamatay sa katubigan, ang kadagatan, ang kamatayon, ang hadis, mitugyan sa mga patay, nga diha kanila, o gihukman sila sa silang tanan, sumala sa ilang binuhatan. Dinhi na. Bisag asa ka namatay, diin ka gilubong, unsang paagis imong kamatayon, gikaon bakag propeller sa eroplano. Someday mo barog yun ta sa tubangas Ginoo. Pagkanindot na lang yung ingnon kas Ginoo, dayon. Pinanggang anak o gikahimutan kong sulugoon. Pagkaninduta na, nga ang imong madungog, ikaw mo itig-drive son ba? Lahakot yun maduminggo niya. Pag abot ito sa tubangas trono, mingon si Lord, diin man ka. Sa may ngalan ni mo. Wa man ka dire. Arang guulag yun na. Mas guol palas wala ka gilistas leader. Unya, Aretas 14. Tanawang 14. Unya, gitambog ang kamatayon ug ang Hades ngadtos linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo, mao ang ikaduhang kamatayon. Verse 15. Ang tanang tawo nga walay ngalan diha sa libros kinabuhi, itambog ngadtos linaw nga kalayo. Asa man tayo nighuman aning kinabuhi ah. And that is why, giantos good ni Lord.
hangtod sa katapusang gininhawa o katapusang aga sa dugo didto sa cross. Tungod kay kung dili niya buhaton, niingon siya sa iyang pulong, ang mga ngalan nga wala sa basahon sa kinabuhi, itambog sa linaw nga kalayo. And sad to say, niya kagadron, happy ka karon. Pero someday di ay usa sa kauban nimos imong panimalay itambog sa linaw nga kalayo. Unsay rason? Di siya mo dawat og Ginoo, di siya mo tuo og Ginoo, dili siya mo alagad sa Ginoo. Kay iya day nakita ang kining nag-alagad sa Ginoo, grabe di ay pog kabadlungon. Ingon si Lord, kamo ang kahayag, kamo ang asin. Pero wa ta nagdanag ngadto kanila, ang ato kanang ipakita nila pagpabadlong. Sugot ra ta nga kada sweldo kwarta be, pero wa ka naghuna-huna nga someday impierno na siya, wala na sa imong una-una. Someday itambog siya sa linaw nga kalayo, wala na sa imong una-una. Kay hakog kaayo ka, nakaangkon na kong kaluwasan, bahala na mas inyong kinabuhi, maura ni nasa itong una-una. So ang tanan nga nakasala, itambog gayod sa linaw nga kalayo. And that is why nangita si Lord og paagi, gibuhat niya ang dakong kaluwasan. O kining dakong kaluwasan, dapat ni nga maangkon nato og maangkon usab sa atong mga minahal sa kinabuhi. It doesn't matter tagaan kag kaugalingon ni Lord or kaugalingon ni Lord nga balay or dili. Dili na magmatter kung madato ka or kabos. Unsay kaimtang ni mas kinabuhi. Basta lang kay ang atong mga minahal makauban atong mga hilangit, mga igsoon. Ang kamatayon, huwag kita kabalog kano saan eh. And that is why dunay gibuhad si Lord o gitawag ni siyag ang dakong kaluwasan. Balik na ta sa main text nato o dinhita magtapos. Romans chapter 3, 21 to 24. Apan karon, gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tawo. Mao na ni ang Dios mo'y namuhat. Paagi sa Dios dili atoa, amen. Paagi sa Dios nga pagluwas dili atoa. Og kini dili pinaagis pagtuman sa balaod. Kaniadto sa among relihiyon, kabalo naman mig unsa mi sa una. Observer mi sa balaod, nagsimba mig balaan nga adlaw kay mo na igipasabot diri namo. Kay abi namo ang kaluwasan pinaagis pagtuman sa balaod. Pero niun sa si Lord, klarohon na to. Niun sa si Lord, ingon siya dire kini nga pagkamatarong dili pinaagi sa balaod. Hinuon ang gisulti sa balaod o ang gisulti sa mga propeta maoy nagpamatuod ani nga kaluwasan. Maoy ebidensya, maoy nagpaligon ani. Nagsulti kabahin ani nga kaluwasan og paagi sa Ginoo dili sa atoa. Kaya kung moingon kag maluwas ko kay di ko mukaog ingani, di ko mukaog litson, maluwas ko kay inganing adlaw among simbahon, wala ka makasabot sa dakong kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Himay-himaya og ayo pagbasa ang Biblia aron ka makasabot nga ang grasya sa kaluwasan paagi sa Dios o dili paagi sa tawo, dili pinaagi sa balaod. Verse 22, gihimong matarong. Verse 22, gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo. Kay managsama man ang tanang mga tao. May itag managsama ang tanang mga tao, it means tanang tao makasasala. Mapope ka, mapare ka, mapastor ka, mabisyap ka, tanang tao makasasala. Ningon ang Bible, managsama ang tanang tao. Therefore, ang makamatarong lang yun nila mao nga motuo sila ni Kristo, nga maoy naghimo nilang matarong og maoy nagantos. Verse 23, nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Apan, na conjunction diri mga igsoon nga therefore sa verse 24. Nay apan. Ingon siya nga being justified freely by His grace through the redemption that is in Christ Jesus. Sa Bisaya niyo siya, apan giluwas sila, gimatarong sila, pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Og mao ni ang dako kayong kaluwasan
nga naangko nato mga igsoon. Nakuha na to? Dili ni ingog drama-drama ra. Idea ra. Assumption, bana-bana. Tagna-tagna lang. Nga dunay langit o dunay impyerno. Ang dako kayong pag-antos ni Kristo mga igsoon, ug ang dakong kaluwasan nga iyahang gihatag, mo na siya pagpadayag nga ang iyang gisulti diring silot tinuod og nanginahanglan ta ni Kristo. Kalimti ang tanang maayo nimong buhat. Because bisan tanang maayong buhat imong buhaton di ka malangit. Kay ang magluwas ra gyud nimo og maghatod nimo sa kaluwasan sa kinabuhing dayon si Jesus Christ ra gyud, kay siya nag-antos og namatay para nimo. Karon nga naluwas ka og naangkon nimo ang dakong kaluwasan, makaako ka kag tan-aw imong bana maimpirno, imong anak maimpirno, imong suod nga higala imong paryente. And sa adlaw nga paghukom, ingnon unya kanila, kauban tas trabaho, pero gaminalditay noon kas trabaho, imbis imo kong luwason sang yawan ko nimo. Someday, ingnon unya kanila, kauban ta, ako'y nanginabuhi, ako'y nag-provide og pagkaon aning atong panimalay, pero wala gyud ko nimo sulti Kristuanon ka, pero di ko motuo, wa ko nangalagad sa Ginoo, kaya nga ako nakita nimo, yaw-yawan ra kayo ka. Kitang tanan husayan mga igsoon. Kaya dili lang sa mga material nga butang gitubag ni Lord ang ako mga pagampo. Ang ako sab nga mga pagampo para sa akong mga minahal, hinay-hinay na nakong makita. Usa sa akong kuya nga mao patoy ni tudlo na ko unsaon ang marijuana. Si Kuya Paul, nagtan-aw siguro si Kuya Paul, kay numdum siguro siya pod. Mubo na to kayo niya, di jud pwedeng usikan kay abi na ko pareha na sigarilyong na opos ilabay. Di mo na pwede nang bahalang mapaso na kab. Nahagbong na to niya, gaso pag gitagbo gaso. Grabe ha? And sugal, tanang sugal man to siya. Unya bisyo, sigarilyo, inom, grabe gud to si Kuya Paul. Kabalo mo? Sige ra siyang gasunod in tawon sa mga wali, kay dito man sa Manila, narbaho siya. Sige ra siyang tanaw og wali, og siya gyud mismo ang nag-decide nga biyaan niya ang tanan og mosunod sa Ginoo. Karon lipay kayo ko. Nauli na siya sa amua, kauban niya yang pamilya, unya ang iya ra jong trabaho kanang siya ron may gatrabaho sa among balay. Siya igatrabaho ng balay ito, padayon. Kaya pag uli na ko, igor itong gipailan, niya, walay ato, pula patanan. Siya, naginahinay ragyo dito. Sige, dyo kong gaampo, Lord. Kabalog yung ka, unsa ka grabe ning gipanghimo sa akong mga kakaubanas pamilya. Unsa ka sila ka, grabe yun sa sala. Pero walay usa nila nga matapos ilang kinabuhi, nga naa sila sa sala. Tunga time, isugda na, giluwas na ang among ang akong kuya, nagpastor na sadya karon, ang akong igsuon nga makadungog ra kanig untol sa bula, bisag unsang orasa, bisag katulog gaingana ning kamot. Anas Pastor JR, sa tanan namong igsuon mao dunay adik kayog bula. Bisag gahigda gaingana ang kamot. Adik kayo. And giluwa sa Ginoo, nagpastor na sa Zia, and then hinay-hinay, usa na lang yun ang akong giampo, o karon nagsugod na sa Zia. Kani adto basuko siya, mangaway siya namo, mag-wild siya taman, mahubog siya. Imagine na, nag-uli ko, niuli ko mga igsoon, niya ako siyang giampingan, hubog kayo ko, nipiti ang akong bukton, kay ngong kog nabalik, kay gibunalan na ko niyag buak sa kawayan, buak nga kawayan, kusog kayo yun. Ako ko kabalo. Uy Lord, nga naman to Lord ha? Niabot ra gid ang panahon mga igsuon nga hunong na ang iyang kasing-kasing, paubos na, sugod na siya paminaw. Nakita niya nga akong mga igsuon, ingani na may kausaban. Kay kinahanglan mang ipadanag nato ang atong kahayag. Listen to this. Nagpray tag kaluwasan para sa atong minahal.
Pero ang atong gipakita nila nga buhat, nagsipa kanila padong ambak sa impierno. Butang na sa imong hunahuna aron makahuna-huna jud tagtarong unsay atong mahimo mga igsoon. Kay basig sila na lang yay magampo. Tuwa na sila dito sa impierno. Lord, Christian ra ba to? Pero arang malditaha, Lord, maanhi to dire. Pabadlong gito, pabadlong, maigo gito. Wali, Lord, sa ilang church. Mga na pa. Naapata? That is why ayaw usike. Ang dako kayong kaluwasan nga atong naangkon. Atong iampo. Ang ato usab nga mga minahal sa kinabuhi. Ang pinakadakong makapalipay yun nato, dili nang mudaog ka o million dollars. Di ba? Nagibalita arong Pinoy nga nidaog og million dollars. 80 million dollars. Nidaog siya sa Canada ba to? Or asa to nga nasod? Nidaog siya. Nya, kita dayon, kita pa'y natungnan. Ana dayon no? No. Ang pinakamakapalipay ginato kanang atong mga minahal sa kinabuhing mga luwas sila mga igsoon. Therefore, ipakita gyud nga naa gyud kay Kristos kinabuhi. Pakita gyud nga naa po kay kaluwasan nga naangkon mga igsoon. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun. Salamat kayo sa imong mga pulong among nadawat karon. Salamat usab sa dako kayong kaluwasan nga among naangkon. Thank you Lord sa grabe nimong pag-antos ug hangtod sa imong kamatayon aron lang ang among mga pangalan mahisulat sa basahon sa kinabuhi. Lord, makasusubo gyud kaayong pamalandungon nga doon na pa may mga minahal o Ginoo nga sila nagapkinabuhi pa nga iya sa kalibutan. Sila na kinabuhi pang ginapos sa relihiyon, gipanag-iya sa sala. Nagaampo kami. Nga Lord, makasulti kami nila o dunay kausaban usab sa among mga pagkinabuhi aron makita nila ang kaluwasan nga naa namo naangkon. Og sila usab o Ginoo, makabaton usab o Dios sa kaluwasan Ginoo. Lord, ikaw ang gisakit, ikaw ang gilansang, ikaw ang namatay didto sa cross. Tungod sa mga sala namo. Imo ming gibayran, takos ka sa mga pagpasalamat namo. Lord, among pag-ampo, dako namong kalipay, nga ang tanan namong kaubanan, sa panimalay among mga pamilya, mahiuban namo sa imong pagbalik. Makadawat sab sila sa kaluwasan, dili sila mahabilin, makasulod sad sila sa imong gingharian Ginoo. Lord, tabangi kami nga dili kami magakahadlok, magakatalaw, kundili among ipatunhay ang hustisya nga mao ang pagsulti nga ikaw o Ginoo mao ang kaluwasan nga sila nang inahanglan nga modawat diha kanimo Ginoo. Salamat kay langit nun nga Amahan. Salamat sa imong mga mensahe. Magapanindog tang tanan mga igsoon. Sukat pa kani adto